Hello guys, mayong hapon. So ngayon guys, patugbong kami ni Mother. Kasama namin si Auntie Gigit o si Auntie Mercy. Kasi Auntie Gigit, muli na siya sa Iligan. O si Auntie Mercy, kaming tulo magtugbong. Kaming upat di ay. Kaming upat magtugbong. O magulat kami tri-cab. Or siya mo sakyan karon aeroplano. Kabuang vlog. Ensa? Nang ba na mo si mga kabuang vlog? Ba na mo si Kabuang Vlog. Na sila bagong channel guys. Kabuang Vlog. Sa Facebook ra. Nanay bao-bao guys. Kasakay ra gid mi guys. Kauban akong mga Kabuang Vlog. Kabuang yun. Kabuang vlog. Nani sila ikuan Kabuang. Mga Kabuang gid ni sila guys. Pulos kin mga buang. Pulos mga buang. Anak ko nga barawas. Delikado mo tinudan. Diligadong matinudan. Napay among giwatan guys. No. Di pa sila magsugod kinapay isa. Kulang pa. Ilang giwatan. Kay four sister na yung mga Kabuang. Four sister na sila guys. Ang isa nagkuan pa, nagbakasyon pa. Magbantog muli mag jaon-jaon na to siya. Jamo-jamo. Sano-sano na dahil masya uma. Magusa ba? Sano-sano. Ay, sano-sano. Sano? Sano? Taro nga, bini mo sano-sano diya. Ano? Ayun tayo. Lagi, dinirin na yung bukit. Dini sa bukid guys, ni ulan na. Takbo din yung tanom. Ni ulan na dire. Daw sa Balingwan, naglunop na. Ayat dito. Hayag yung Balingwan guys. Duwe ang Balingwan gaulan. Di para sa bukid. Patinong tangin na yung Kabuang. Kabuang giday guys. So kay baha to. Napakabot, samot pagabot sa Iligan. Baglay man tong maestra. Kato ni mo ni mo. Bre. Dana ram. Katulgon ko kayo, di ko katulog kay. Nauna na ko basig mamakwit ng mga tao niya. Ako katulog, wala ba ko nibawi nga nakauli ko. Way nakahibaw nga nanak ko sa taas. Sige, kung dulaw sa silong. Hindi mo ba ikaw ra? Ako ra kay wala ko sa cellphone ko na ko. Basig ya, makwit sa mga tao niya ako nabiyaan dire. Ay way nakabantay na ko pag-abot. Nganong bakwit man? Ako kay dagat, out tubig, out baha. Bayar sa kurinting rotek. Ha? Bayar sa rotek. Apo naman. Wala na basta apo na. Naman, nagkakas na lang di ay. Chikas. Sigas naman to ako. Hindi ba na ibayad ko yung tikas lang? Oo. Pwede ra basta di pa mag-joke. Tikas na naman sa ilang. Pero mag-joke na, di na pwede i-Gcash. Saan mo pag... Ano ilang? Ay, sa ilang. Nagpads guys, nagpads. Ha? Sildo na ginagmay. Kaya atas na na. Ikaw ra makabayad o. Dani guys, hinay pa ang ulan, alindahaw pa.
Model sa Perla. Buling-bulingan ng kuhaan sa kaldero. Naong. Oo. Imuuntan at itak. At pagkaapil naman sa itat ng kalaki ni mo diya. Nung sa day ka. Pili itat apat. Ata. Ata day ata. Ata dia ata. Naon sila guys. Tansa, dahon sa langoy. Para ini balik niya kay Nanami sa Balingwan guys. Balingwan Market. Balingwan Terminal. Balingwan CR. Nami sa Balingwan CR na kunong. Wala sa kuy kwarto. Mag-CR na sila guys. Nagtugbong na sila din kay mag-CR. Itaw, mag-CR pa na sila mangihi. Pasakay sana mo si Auntie Gigit guys. Bye-bye! Oh, sige, bye-bye Ampeng. Pan na siya, nagpan. Larga na na siya. 7-Eleven. Magpabog namin eh guys. Pabog na ako hay. Choir me guys. Kaya ipagwapa na ni guys. Himala oy sounds. upang nung isa ko Ayan guys, ay nata sa 7-Eleven o nakuha na to atong duha ka bulan nga sahod. So ayan guys, magsahod rebelta. So nato kay gamito. Muna itong sweldo karon sa duha ka buwan guys. So daghang kayong salamat sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta sa amuang tanan, sa hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat po talaga sa inyong tanan guys. Kung dinhin ako nag-isahod rebel kay mayad ko sa kong utang. O kanya akong sweldo karon guys, nakakuha na din sa ako mga bayroon kaya na akong motor, ang bag-o, kang doy-doy, kung kang alam, bali duha ka buwan na kang alam, ang doy-doy, karon kang buwan na kang bayroon. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa amuang tanan. Walay po sa akong pasalamat sa inyong tanan guys. So maraming salamat po talaga. Bye. Dili pa ako mag-bye-bye kay mag-1 pa ko. Char lang. Magbayad sa aming kurente guys. Hi guys, may gabi so nakaulit namin guys dito nila ni Mother gikan kay dugay kan upload yung video ni Mother. So napit kong isda duha ni kaputos din ko apod sa iyang kapanalan akong gihatag apod hotdog sila mas mga bata sa pamahaw. So daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Kung hindi dahil sa inyo hindi ako makasahod ngayon. So thank you so much. Bisan to ang akong sweldo wala na kuan, wala na kalag practice nga doon ako ikapasalig sa akong motor. So daghang kayong salamat sa inyong tanan. Ako hinlo ng isda guys, ako rin ng asinon kaya hapon na dito la Mother. Kaya ng hapon guys. Dugay kay napod yung video ni Mother. Dugay na mag-edit.
Yan tanin mas tamahaw guys. Hala, ako nakapalit sa kape. Tapos na hindi ko kalimtis kape. Ito, kape sa anan buntag. Hindi ko pagkalimtis yung kape. Bansi na isda guys, bansi. Pag WhatsApp ako panikuan na iring. Agundang na ka? Agundang na ka? Pagsaba ko agundang na ka kay kuan ka tubig. Sama na ng isda kag may pala nga bansi ah. Salamat pala. Let's eat now. Okay, hinduan ng kagmay guys. Wala kikagutan. Sobrang lamig eh. Kung sudah masang sudah ba? Saan ka na? Amoy. Pasig ka? Ay, tuwalit sa balde eh. Iligsa ko na di. Ay, sos. Galinaw, Hindi ko gitsa. Ala na po ati ka rin. Nagani na gisunod na ako Nay. Nay. Naman ako, wala. Sige mo. Ato ning asinon guys. Oh, be. Makatulong na ito me. Kay gahi ka na magigig po kaon basta buntag me. Ama. Sige na. Ano pa atong namin sa kong trabaho? Kay mura ra magigig lanay kay po kaon buntag sa'yo. Sino mo? Ano ito butang daot man na di nato ni asinon. Ano na nato lutoon. Nana pere. Ang mama na ito balay na. Sa may mapalit sa rep. Ako. Iyan na. O, naibalis na nasa tira. Tayo na ito isa. Kuhaan pa ka din yung panas. Basta kay sugat ka sa rip para dito ang panos. Bain ako. Bata man ko. Sino na kayo na? Teka, sino kayo? Kagamay-gamay, magod siya guys, no? Kung
Kami-kami ang sudan basta maka sud ka sa Rip. sud sa rip. Ano, sinon ko ni karon lutoon nga may kanan magma. Daot ini siya pala sa tamban nga. Okay ang tamban nagkaagtan pila kadlaw pero kani siya dili. Ang bansi. Kinahanglan nga pagka malutoon ka madaot. Siya. Cha. What? Sabi sa rip na may? Sabi sa rip? Ipatong mo na sa isda. Ibutangan na ibutang sa hotdog. Yung tatlo siya nga dito. Ang nasasaya pa. Hotdog. Bakit sa rip? Kanula balik ya. Nye. Ingon ko yung ko ni mami nakaano ka. Mo. Ranggo ka. Hato to isar kabuk. Ay. Bisa yan pag yung ko na amo daw tutanan. Wow. Asa amo? Huwag ka ba na wow? Tapos may guys, main na siya mo. Kuan. Palo siya mami. Pareho niya nga mi, palit ka na ako miyo. Basta makaon gani Tudlo siya pansit kanton ganina Tagaanan siya mami dayon. Makaon. Tagaan pa sa biskwit. Mali mo ako mo nagsulot sa cook. Ugyoyal, kapoy kayo. Ang taay pag yun sa uyural. Ito naman din ito. Tagaan ko nilula sa kapoy na kabagong kayo nagbo. Arte. Kaya ni ko ang nagplorida. Nag-on mo si Lolo. Dito. Taganin ko na. Ano? Bago na sa ere? Nay? Kawal siya. Wala. Atay? Atay? Apay magbiba? Bukog. Atin na. Ay, asin. Asin sa. Manag-asin guys. So, ito na nang ibutang sa rep. Bili ka rip. Aha. Nye. Harap na lima. Nay? Ay. Hi guys, good morning. Hi guys, good morning. Mag-prepare ko pamahaw, sudan sa pamahaw. Luto pa guys kay 8 na. Ato kaon man na atong tinaguan guys. Tinaguan. Kaya itong giasin nga di ato ng pritohon tanan. Kasi lang sa mga kidos-dos.
Ang suday kaming. Sayo man kaming. Hayag na guys. Kasi rin ang kalalang. Wala sila unang kala. Di ba sa rin eh? Maaf. Biasa nila niya. Yang kau beli yang paling tinggi kau asal paling tinggi. Loh, biasa. Ato ni check ang bag ni Roselmi guys, kaya mura manig basurahan. Allah, muna lang may Crayola niya na bigay. Tiba na ba lapis na niya? Kasi mga bata. Ano Crayola? Muna nga bilhin siyang Crayola. Tulo ka Crayola. Isa ka double. Ay, 2 ka double. Isa ka single. Saan ang bataan eh? Lagi padala ni mo doon. Basahan mo dami. Mana nih? Takkan itu kalian nih. Baligot ako. Bahayag na kayo. Ako yun ako sabi ng gabit.
Nakaluto na punta sa hotdog guys. Daw ang isda na lang. Narang hotdog nakaluto nita. Ang isda akong giprito. Hayag na guys. Nautuhan pag mata. Sa'yo ka natulog. Pinagtuhan pag mata. Nakaluto na ta sa sudan sa pamahaw guys. Dani na si Alan magkuha siyang sudan sa pamahaw din bawon pud niya sa paniudto. Ito ang hotdog para pud sa mga bata. Narilo na og kang mimi. So mamahaw na din na sila guys. Ako pasensya na mga dili na ko ninyo mauba. Dili na ko nila mauban og pamahaw. Pagka panihapon magkauban ni. Kay sa buntag gainom ang kuan mo ng buntag di na sang ta magkuan kaon dito na ta sa paniudto no paniudto na ta gamito na to tong istan na kinakusgan yordirang mo hindi og istan kagahap ay yordirang mo hindi istan nagabot magahapon so atong gamiton guys kaya mapuslan pod kabawi bitaw. Ready na ko sa balong nila guys. Mimi! Dali na mi. Whistle me. Men, hotdog sudan mo ya. Balon na ito sa sudan na. Sige na dayon. Ito rin karon, Huwebes? Ugma lugar na anything? General, humrumra. Apres sila ingot. Dito ka. Wala nita. Bisa na magtampong sa kaingot. Dito na nabutang ilalula ni mo lang kaya na tubig bugnaw dito. Dami na yung dapat tatay. Nakaubo na ko gapol. Kuhaan ka buka kong bugnaw gamot. Sabi sa. Diba ka?
Pwede mag-chop sa ice. Butangin mo dani dayon. Tawag kamay nga, tubig ka, tag-juice nga. Mama, ko. Pag-chop sa ice. Yan. Dulu mo ka buok? Ha? Dulu? Oo. Amo sa nalo? Dati rin. Dulu yun ka. Wala. Magdala ka? Atay. Magdala ka? Ha? Patay mo ka ng blue or katong isa? Pwede mo yung sudan to bugnaw? Pwede mo yung sudan sa ice? Choppy sa ice itla mama. Dalhon daw ni Ala ng isa guys. Salamat Ate Giselo sa tumbler. Ang tubig dito sa eskwelahan. Gamay man eh. Pwede sa tunda ko oh. Tundlo. Ano niyo? Ikaw at dulu na. Ha? Dako ka dulu. Sige na. Pagdali na ikaw na lang wala pa nakuhan. Masakyo. Huwag naman siya ilis. Ikaw pa ka nang taligo. Hoy. Daghan kay kagbasahon ka bag ha. Bantay ka ha. Tayo lang. Ano yung krayola? Wala naman diha, day. Asa yung krayola di ay? Nonsa day kami, mi. Ay, pagkabusar ni. Timanon ni mo na yung mga gamit. Human mo gamit. Isulod ni mo sa imong bag. Pato ko yung kagapon. Nagulitin. Ay, Managap ako nakapalit. may gunting din yun. Aman itong kunting din nga daan di ay. Itong gamay. Ngayon. Aman. Daan sa gamita. Ano po hindi ko ano ba? Ang daiya. Pagdali na kay si tatay. Humanan. Ang tatay Ang karon na. daiya. Ang daiya. Ang daiya. Gunting. Sige na ba? Ang lagi iya na gunting. Hmm? Ang lagi gunting. Ay, ganti. Din he. Ito ko ka? Sige na. Udah to. Luli man ito na ko ni teacher. Pagdali na, pagdali na. Ikaw na lang wak pa na human. Guys, good morning. Ayan, gusto ko pagkimaalan na ako sa may nagaw nga collector na yun. Punto ko sa sentro kay punto kay Lamader kay Aron makapag pagsayo. Magkaroon uli na ulit ko pagsayo guys. Abot na tayo Lamader guys. So, puno ang gaisano ni Mother. Ako mandala na sa dish. Puno yung gaisano guys. Kaya nakasweldo man tagahapon. Nagbayad ta sa tong utang. So, pwede na po ta mga utang. Kaya nagsweldo naman ta. Hey, tubang man ako si Lola. Nana ka video Mother? Yung ka na agapon. Wala ba yung kadabira ko to im? Wala. Sa messenger ni mo gisinta ko na. Kapila ko ng sinong kayo sa rood na. Ang say last? Ano na namin sin komedi wala man sa ato midi. 86. 86 ang last? Naman ako singko. Lagi ako ba? Tara! Bal, niya busa di ata eh. Tara! Dami sa kusi butong pwede. Nah. Tapos yung bulsa nilang langaw kay luag yung bulsa. Pwede ko sa color paper na. Pili mo balon lang. 20. Gitagaan pa kasi mong lulag 100 lang. Pintura. Eh, wala ko balik. Oh, pila na. Di, 70. Naghatag man ni mong lula. Di lang sa kong hatag karon Ang kay... Starbucks nga 20. Ay, sus, Starbucks pa. Kag, mura kag giamumong. Kulon. Mas mura magining mga maningod ning mga... Ay, ano lang ko na. Ano ko na. Sayo pa kayo, mi. Alas 6, alas 5 pa, mi.
Bobo. Bugdang rani sila agi guys kay safe dire walay dakop. Kaya wa pa nako ang lisensya niya. Okay, step. Imong sayal rilo na ako nagkuhan sa ligid. Ana siya guys, mag-short din na siya kay ngano, gasayal man. Nya ako mag sakay-sakay sa motor, safety. Kalapis mo yung shirt. Ayun, kanina. Gisi mo na niya akong gisuot di ay. Kang ate ba niya akong gisuot guys. Oh. Mercy! Tana! Ato ta sa kuan? Mambilisan? Mantas ka. Papaak ta dito sa bitin. Amo si Papa ma. Nanami dani guys, wala si Father. Kaya ito daw ilalili nagpaingon. So daghan gikeng salamat sa inyong tanan guys. Sa walang puas, sa pagpasalamat namin sa inyo. Kundi dahil sa inyo, hindi kami makasahod. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa mga video, pagsuporta, ug pag-like and share. Subscribe, dagan kayong salamat sa tanan-tanan. Hanggang dito lang video ko guys. Ako magpaalam na bye. I love you all guys. I love you. Bye.